Good morning mga kapobre. May buntag adlaw sa Bado, last day of the week. Akong trabaho. Yeah, relax tag sa adlaw Lunes, balik sa Bado. Relax tag sa adlaw Domingo, balik sa Lunes. Mao ni atong trabaho, sige balik-balik. Kaya mo ang project ron. So kayo ko may alas 8 ah. Ari sa to dito sa ginagmay ba. Ari sa midri ulit. Kuha sa may nustos ba oh? Daghan ba kayong nanustos? Oh. Kaya pa'y oras. So what's up? Among lingaw dero no. Kay nagkuha ni piping. Uba ang motor sa mga kuan diri. Supplies tubig diri. So mao na mo ang kalingawan ron. Muna nang habwa ni mga oy. Oh ha. Nang habwa. So, nadri ako nga kauban no na nagkuha ni. So narit na rin ako, sulubad ta sa hose ng buto. Buto ng hose kay gabok na kayo. Atong ilisdan. Nag-utunon bigay tanan. Lisod kayo. Tingnan ni kalisod ang mahitag kwarta. Marigid kaod. Problema ni basig leaking ba kay lisod ba kayo. Tiga. Ito lisod dayo. So let's test na ko, let's test. Mic check. Check mic. No, so nade ko vlog ganiha nakalimot ko og sumpay kay di mi gid siya mga arang gid sa memory. Kaya akong memory 105 MB na nakabilin. So thank you kasi inyo ang pagtan-aw diha. Kamo na bahala diha. So maura na akong vlog. Yung may ka vlog mayo kay busy pod niya. Usa pa datong kuan gyud ang cellphone. Daghan kayo. Aw gamay ra memory. So maura na. Oh, may gabi na tong tanan.